Hello mga kaigsuonan, diri bitaw sa Bible sa John 8:31. Akong basahon, busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulun-an, tinuod gayud nga kamo akong mga tinun-an. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. So mao na ingon sa Ginoo nga kung magsunod kita sa iyang pagtulun-an, mahimo gihapon ta niyang tinun-an. So dili lang di ay para sa 12 ka apostoles, apil di ay kita kung magsunod kita sa iyang mga pagtulun-an, mahimutang tinun-an sa Ginoo. Ug kay mahimo man tang tinun-an sa Ginoo, mahibalo kita sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kanatog kagawasan gikan sa sala tungod kay makasasala man ta. Sa diha nga makabalo ta sa iyang pulong, maghatag kini kagawasan nato. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.